Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan, libre sakay Digo City to Matanao. Ano naman? Mantika. Yan, Digos to Matanao. So, tapos ko mga viewers. Oy, shout out, Matanao. Matulog ko karon. Of course, shout out sa mga followers sa ko ang Facebook page. Eric Hilot ang traditional. Tangkar magyuni. Of course, Hindi mo nibukuan wala hindi tagalog. Imong idol na lang ko dito. Sa balay minuana. siyempre sa ko ang kabalay yung nga sa tubangan. karon lang po nakakita ng video guys, please subscribe. Katong bago na kontrol. Click lang bell button para updated ka sa in-upload ako matag-adlaw, comment, like, and share. Isa ko mga followers ako ang TikTok. Hello guys, please share this video sa so, mga of course karon lang po nakakita ng video, please click lang po subscribe my YouTube channel Eric Hilot, yan, comment, like, lagi adlaw lagi kuan. Skalitsi. Gani. Hindi. Skalitsi Of no. course Ano dili man siga. Ulo red wala jud ang lingin. ito na may karoon Tanawa sa Facebook, di ba daghan kay nag-share ana ko. Magbiyahe na may on the way to Matanao. Ayan, comment lang mo guys, no? Tingnan mo yung mga pangutana, kabaya sa yung kita mag-iskawasan. Antod karon, wala gyapon na maayo. Huwag lang, kasi makatabang ko, no? Akong hilot guys, kada adlaw, ha? Kada adlaw, ha? Ito sa kada adlaw na makamot, ha? Hindi na ko kaya nga, hindi na ko makatabang ang hilot, ha? Karon sa magpahilot ng tamang? Yung siya nga ni, mo, yan, nabuk na. Sige na. Yan. Giveaway para di kayo mahalangan. May nabilin? Ang ito'y mang. Sports car. Tanaw guys. Sa karon na nakakita ha. Ako YouTube channel Eric Hilot. Please subscribe. Wala siya. Ano man? Ang kamot ay ikawas. Wala natulog ka diyo ta kay natulog. 5 minutes ra, ganyapon pila na ka tulog, pila ka diyo ta. Ay mo sa kayo Matanaw. Balong lang siguro kuron magbukod ko. Malong. Dili ang naong naman. Ha? Naong lang, maskara. Naong?
magbukod kung malong ro kaingon sa inyo. Ha? Kitain mo mga amigo. Ha? Nakakitain mo mga amigo ba magbukod. Maskara ko. Ada sa lahat. Guwapa ro. Man. Jaman. Arnold. Kanang nol dia makuntangan nol. Gamay lang ma. Matuto ka ba? 100 lang. Di 500 man. Palit maliglit yun, malik sobra. 500 yun eh. Unleaded, 500. Mobil guys, 500. Okay na. Lobi, di naman ako kailan lulay, oy. Di na kaila, oy. Oh, alam. Di naman na kaila, oy. Kaya itong naman buhok, oy. Di na lula. Di naman nilulay, oy. Maganin, maguna ako na na sa kulay na sa buhok. Wala namang ganito ba nakita? Ano? Sila ito yung magpapiktina, agad iskin na na. Kikilayan mo na ang tako ng kayo. Kita niyo. Subscribe mo saya YouTube na ko. Eric Hilat. Kuya, saan? No. 16. Gina? Wala pang Ay. kabit. Ay, kanina yung laman lang ako. Ay. Salamat. Wala lang. Dari na ta. Di na na makaya dia. Kalipsi yun no. Kaya wag yun ang bulan, ang adlaw oh. Bulag yun. Bulag yung adlaw. Kalipsi dyan. Eclipse? Eclipse. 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 Hindi mo sakit akong mata mo pagligian ako. Gani. Klaro na kong ligi. 4:48, 4:45 nag-eclipse. Ang kuhaan diha mang ang diri naman sa tuaw dito sa Tumoy. Kuhaan size. Kanto nga lalom. Yabuno nila. Dili kuhaan lang. Yung man, Yun ay lagi ko ba? Yabuno nila ito nga. dili kuhaan ro. Nagwaso na na. Kuhaan nga iya naman ganing gipatag. Jabutangan na kuhaan di skillet. Abu. Patong ha? Patong ra. Magdali. Gali ganino kay. Pero nin dikon man naman kay buhos man. Kato man ang tangker gyud. Dikon man na kay buhos na. Balik isa ra ka, isa na ka kuanan, wala yung tumatak sa. Dua. Dua gyud na. Dua, pero dili, kuwan pa, one lane. Kaya sampa ditso. That's good eh. Ditso na wala lin-lin isa-isa. Wala kalahati. Ditso mo na sila. Ang mga tunga dia backlight. Manong kung nagwa pa 19. Ayang. Ganyan sila. Saan wala ni gidala ni Muntik? Naman sila tamban. Sinagul kung ganyan kung natin. Ha? Tingin mo kayo kung may tulog. Kinsa si? Foto, gipuan. Kapila budget ko na eh. Kagamera ni budget niya kaya 2 na ni ka 2 inches na ni gilawmon. 2 inches na ni kadalion. Sa
Medyo mayo na may guys. Kasi mga nang di mo kaya inadya pa niya ako walay. Hindi man makontak. Wag man. Ano kuya, magpilot ka? Mana me. Magpahilot ka? Mana me. Oh, padulong na media. Ya, dito lang tataman ng ahon nila mama. Dito lang tama ng ahon nila mama daw. Dili na. Padulong mi ila mama nya dito taman ni hapon. Oh, dito gani taman ni hapon nila mama. Ingas manang, dili makontak manang. Kaya Oh, balik ko ta kapitulyo dayon. na me. Kaya mulit ko ta dayon be. Oh, kay mauli pud me dayon. Ah. Si Dre. Hi! Magkupit ang tata na? Diyan ka. Binuang. Diyan ka tulog. Tulog. Sabi lang nga nila, lagi mo lang pinapil sa kabayo. Ibuan ni ma'am ay. Pulis mabana to. Pulis ang bana. Pinasa to. Lim. Sino naman lagi isa? Oh, ubang kita sa mana. Hilo ta ko yung bana. Tadi nasa sa barak. 50 yung gata. Kuha na mo. Ha? Di man ko nag-iap ko. Pilay hatas sa sabi. Eh bala nung spalat. Uy. Nakura kayo naman. 1,000. Wah, dako sa 1,000. Salaal. Masa ka, shout out kinapawan. Kay gata. Binagyan sa kusuki na si Sir Joel. Rambuhangin, Davao City, suki. Every 15 days. Ah, na 1 month siya. Kapapatay sa kita sa lawas eh. Di ba undang magani ko? Nataman na rin ko. Sakit na kayo. Sa mga surrender man. Kaya si Cedric man. Angoy. Ako pa Max, no? Basta padulong sa Igos, di ko mo. Kailangan mo naman kay ari-ari. Diyan ang bahaaw atong kusugay ulan ma. Dari ni Agi ay. Paana. Gikan na na Santa Lucia. Gwapo kay gagana ang tubig mo. Alam naman kay kanay anong naabot pag yun no? Kani, gikan ba ito? Ako, biya kaya daw si Babaw mang. Na-overflow ay. O, ito, kagwapos dala no. Yan, nanagi. Dari Agi, o, kaya kay.
to. Di man siya, kaya ako nag-chat. Ako 520, 510 yun mga na estudyante ma'am. Yeah. Dili siya. Sa camera mo nagsabot ka. Huwag ka na yung sabot, hindi na maayo. Sa tulad ko. Sa tumisagin. Lagi may kasabot. At yun, wala sa 5 days. Kaya lang. Sugot pagkakipos man pa dito sa polisi. Alas 5 G's, mga na din estudyante man. Grabe naman na. So, di oras lang pa. Alas Say. 6, niya makigatog alas 5 Gs, kay mag-cleaners pa daw. Sila rin nagkutmukot, mga kagrupo. Pura. Yung man, wala. Hindi manukol, oy. Oh, wala may itulog. Kaya natin na sila na nakitindahan kay. Nasa tulog na sila titi. Abri man to naman to yabi. Bili naman ang yabi niya. Nawa na script sino. Ulan? Ulan na diha. Ah. Wala. Dahil napay ataw. At tatamalit ang sudan to sa kong ipalitan. Ipalitan na ito tayo ng ipalitan. Sa masudan. Ha? Baboy? Ah, magluto pa ta? Ayun na, maluto. Hindi ang ugat ko. Lechon manok. Sa manok lang. Ayun, malangan ka nung... Dapat kayo magluto mo eh. Injured pa biyan ni ma. Injured pa ni... Wala pa kaya ko naulian. Ha? Wapa ni mauli eh. Wala pa ko nauli eh. Nahag lang ko bantay sa ako ko. Naglubukin taon eh. Ikaw ni bangon mang nagpaandar sa rekon? Libran na ako eh. Katulog ka brad na. Katulog eh. Para yung maglatag. Wala. Mga alas 3 na yung tek na ako. Mata ko lawa. Lilig, nakiti ko lawas. Mana pa mo? Nasa mana? Wala si Hime. Diray naman si Magilot pa mo to. Sabi mo. Eh, wala na kay baka kay Lier ma. Wala na kay baka kay Lier. Wala na? Iyaw na. Bay, Ha? bay, kaya umiinom bay, kasi nalaga na. Yung namalit yung baka, kaya hang malit na itamil. Taas ko ng tindog ko. Nga, magpupunta ko dito sa ilalim niya. Pagka nadabot, yun ba?
ko si oil dire. Kanang di mo, bro. Ito si Dre.
Iya dong kayak matulog na. Ano sa man? Wala ito si Manong Bongo ito. Kabila. Di lolo? Wala, inom lang niya. Okay, inom niya sa kalaban, ipalit-iti. Hindi man sila nilipon na. Oo, ito ito na. Lalaki din ko, pininupo niya yung sila, nagsuba daw silang baro, nagsuba daw silang balikin. Sila lang po na lang yung isa yung wala pa si Kupi. Painom na nga lola. Hindi naman. Dahil naaman sila sa mama nila. Wala pa sila sa wala pa sila. Bayo nila. Sa pamamalit ng sultan na Santos, kasi tanawin mo lang pag naaman sa sila. Wala ko dito mag-anak. Nasaan ta? Oo, nag-ketchup pa daw. Nag-ketchup sa ko. Nga. Kapoy man ka. Ang pili ang sultan mo, no? Ikaw pili, dili. Saan na? Ano? Ah. Dito na, pag Santos lang. Ila? Tapos pag-unahan, pag-unahan. Santos? Ada pet? Mayroon naman. Dire. Unahan pa. Bigas. Tira. Dire. Unahan pa. Tira. Ha? Lumayas lang, Sintos. Okay, kayo 100. 50, naisabi na data ako. Sa? Ito lang. Healthy lang. Ha? Healthy. Ako, di ako. Kanang di ako sa kanto. Nang may sarap. Ano yung healthy diya ba? Oo. Ano kadago? Kay limpo. Ikaw baba ma? Ikaw baba na? Salam bet. Luto na din na. Luto na na? Kalambing na dahil na di ay. Matulong, palitak sultan dong. Ay, hindi tinutulak. Duha. Duha, ulit sa manok. Ila? Bet. Abe. Ito mama. Oh. Duha ka. Da, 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 da. Duha ka din. Da. Beep. Kasigdahan na yung sultan. Mag-beep-beep daw na ako. Yung now,
cellphone, no? Na. Namalit kami glitson manok, guys. Namalit. Ayaw ba? Umalit ko, mang. Ako na lang to. Ayo, piso. Hindi nga ipigis-kis. Init pa surang ka. Init na lang. Ano ka, mamang? Ano ka, mamang? Ha? Okay. Ano ka, mamang? Ako kay pag-opo. Tigulang na. Nilas oras lagi naman. Alauna. Karon, inuman na. Alauna pa? Karon gali pa inuman. Bye-bye. Balangini o ilis. Balangini, wala ilis. Ilis be. Sigma daw. Ilis, langini. Mong mamalit. Tungko, oy. Di ako ni magluto akong chicken to. Nasa pa man ibutang akong kabisi dong. Ikaw ang tao, ka na pungkol, ikaw ang magbuhat. Sabi, kumagan mo buha. Ano ba, wala ko kwarta. Tag-awang lang, kabalo ko na naaka. Uy, pilibalo ni mo ganyan, mapa ko lang naong mo. Malit ko, uy. Ano dito? Kayo na, magtagod na dito. Dato, oh, nagiro. Nagito na akong isulong na Nagiro. May silupin? Wala, kanina. Bawal na silupin ka rin. Magpuyos ko taan ang basag. Yaman! Sina! Ay, balik ka sa lula dito. Dito ka balik. Mamani mo diya, init. Dili ka lubog, kamay naglubog nila. Happy to me guys, kay namalit ni Og manok. Wala na po. Lang. Libre sa kay libre manok ay ay. Sana oil. Ayun na. Oh, di pag-abot ni hapon na yan. Nakalungag na. Ah, ganina ra po ito naluto siguro. Wait lang. Lang ngayon, kahit itong isugo. Kamay nagilungag na. Oh, gantahon. Kita rin isugo, maang. Ay, luto na tayo dili. Kita rin daw naman. Tawagi sabi. May alim po eh. Para magkagulak ang daon. Pag nakakatuloy ko, radyo mo tayo kami ka. Ay, labay. Oh,
Handshake. Handshake. Right. Mama. Mama, oh. Ayaw ka. Namoy mo sa sete. Wala pa dahil bayarin ni ilan ni Amy itong ilang gikuha pa ito ni Atong Sling. Mama. Sana. Kaniya si Amy nagsunti mo na ako kaniya niya. Nakamukay na si Mint silang tanan. Ha? Nakamukay silang 15. Gani, taga-isa nila. Sa nila. Ay mo pa pamayan kay makadaog mo sa dili o kira. Kay way mawala na ito mo. Di mo makadaog. Mapili pa mo kay malungulong mo na tao. Kwartay mo lang. Awat ra. Ikot pa dawa ko yun na. Yan, nana sila. Pikas. Nana. Dali man, di kayo butuan. Inutang ninyo, pili, utang. Kilanggan ma, anak ra ko na. Wala nang kabubutol sa pao, di mo inutukan, di mo pa. Ako di mo inutukan sa kapitan. Live mo. Bila nakakapitan. Ma, Kapitan si Marilyn. naka-live ta ma. Ang ilira o si Doon na regular premium. Ano po lagi gasolinahan dia? Oh, nana. May kayo. Nya dito na apod Oh. as pagkan lang ng tao. Sa buhato ng isa, buhat na siya. Buhat mo din nagatuwa mo pero magpuntahan. Oh, shit. Ito, barato na iya ha. Hindi naman dyan pa. Pero oh. Padulong pa upo. Sorry. Wala ka pa yun. Wala ka na nga brain nila. Musulinahan na rin. Awaday. Awaday. Gagupin niya yung miss niya. Hindi diya kay kanto. Gikan dire makita na. wala mo kung si Inting. Wala mo si Inting. Look! Ba? Oh! Kita ka mo? Hala, amo! Gula na. Oh! Hey! Hey! Nasi ayomer. Alalas ko yun. Deng! Sila sila. Nasi ayomer! Silang dumiga talaga eh. Yan. Bye gabi. Nabot na mi guys. So yan, nabot na mi diri sa Matanao, Barangay ni Murcia. Ano po, God bless po sa mga taga Matanao. Daghang salamat sa pagtanaw sa inyong panunay pagsuporta sa ko guys. Thank you so much. Bye-bye. Oh, nakita.